Gasa sa kagahapon, sa sayong kabuntagon, sa adlaw nga malinawon, gasa sa kagahapon ang katawhan nagbangon, sa kultura malambuon. Ako si Julward Garsula, gikan pa sa bukiran sa lungsod sa Santa Catalina, miduyog sa pagsaulog ning Buglasan Festival dinhilang sa probensya Negros Oriental. Alina, og kuyugi ko sa akong balak nga mubusila daw sama kahumot sa usa ka bulak. Atong ilibot-libot ang kanindot sa palibot, biskan ang mga tao gadasok-dasok, apan ang kasadya ni sulbong sa langit ug mikanaog sa yuta ug nagsinggit. Buglasan Festival, patok na patok. Kung ganahan kag kaubang masabot-sabot, at tua ang mga booth, kasiga-siga daw sama sa gugma niya nga tinudanay ug dili paasa. Ang arts mipatigbabaw sa matag kanto, mugna sa huna-huna gikan sa gugma ug plano. Daghang nalipay puno sa gugmang tinudanay, panaghiusa sa katawhan gikan pa sa kabukiran padulong dinhi sa kapatagan. Biskan linog, apan nagpadayon ang dahunog, uban sa awit ug sayaw nga masinati ginasaulog. Ops, niya pa. Kung naaga ni bagyo, magtinabangay gyud ang mga tao. Kung kusgang mihabak ang kalamidad, pues panaghiusa mas kusgang mipalambo sa komunidad. Mataghaguhoy sa hangin, miranag ang kahayag,